5, 4, 3, 2, الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وقال سبحانه وتبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وقوله صلى الله عليه وسلم كافل اليتيم كهاتين في الجنة. وفي الحديث الأخرى إن خير البيت في الدنيا في بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه، وإن شر البيت في الدنيا في بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يساء إليه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Sebab kulimu nagugugaw Allah subhanahu wa ta'ala. Minisampay tano sa giyang kaya ikasapuluh ko Jamadil Ula, murago na 1442. Makayon sa giyang kaya December 25, 2020. Pinalamat tano si Ikwallah, kung panganin tanuron, amira o tano sa giyang kaya rago na 2021, sarta ang makapusa tano si Ikulan-ulan a Ramadan. Imanto, na di itano panaguntamanan, di itano prasarasen, akapakaapas tano si ikunganin ang mga tapangarkatan o Allah. Si ikunganin ang mga tiubar katan o Allah subhanahu wa ta'ala. Agi pupugaloy no Allah, surupaan o manusya. Bida sarupaan so kamamanusya aguso kabubaling ka mapaparate. Biyati ang naging kutakatir o Allah sa suratul Fajr. Sabab kurupaan o kamamanusya. Betad o kamamanusya. Aya piano tulu Allah subhanahu wa ta'ala arupaan o kamamanusya sa suratul Fajr. Naigira at tigwalla at tiap panganami sumanusya. Kaya ini sugat tamirun at tapang nabigan sa menang. Aya ini sugat na tapang nabigan sa tamuk. Aya ini sugat na tapang nabigan sa kadatu.
bigan sa kasibisibian, bigan sa parahiasan sa ikudunia. Na sabab ko kama manusiron, na petenor niyan su tanggu ubang kalayan. Kolar on ditar niyan. Sarta di niyan tero na pumli, inswallah malay gagaw. Tanto ako niyan ay kakalimu. Tanto ako niyan ay kakapdi. Igira positive ay nitapong Allah na ayatin dagyan nakapipia ginawa. Kasusunor. Kasusuat. Igirap man ay nitapong Allah subhanahu wa ta'ala nagyan kutwa diktan wa negative. So dinian sukod. So dinian ayon. So dinian kabaya. Na ayap manaditir uno manusia na pumiliin su Allah amakay ito ay. Pumiliin su Allah amakay didiya mana. Pumiliin su Allah katanto ako niyan apakarurundanan. Ando sabab. Kagi kikisan nu Allah susukatan yan. Piya kay ito nu Allah sulimu yan. Kinuha nu Allah sukadatu yan. Piya pa nu Allah sumenang yan. Naguminyo itong panamyada un sukadatu yan. Tamuk yan. Na aya din yan tero na pumiliin su Allah makay ito ay. Pumiliin su Allah subhanahu wa ta'ala makarurundana. Katanto ako niyan apya kada panas. Kena ubah kapya kada panas wallah. Kena ubah kapya karon din wallah. Uwi na din kamay ng kaaginawang ka ko kinibugan ka wallah kulimu iyan. Ato na Peter wallah subhanahu wa ta'ala din kakain ng kaasa ginawang ka. O kinibugan yan ka kulimu iyan. Kinibugan yan ka ko tamok. Kinibugan yan ka ko kadato. Ilayan nyo agyan nga nasumpat ang ayat. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Ginani paganeron. Kanatig wallah kaska na di matao sa pentag. Ada agagaw niyan kung mga watailo. Ada kapadiyan kung mga watailo. Dalok siya na pakasuportawn. Nabigang kau Allah sa menang. Bigang kau Allah sa kadato. Bigang kau Allah sa tamok asakay simbi kuloks wa tailo akagya kamauto na pening gagawron na gupangalimun. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Kedang katig wallah sa gagaw kaya papasang ka sa limos iko mga wa tailo. Katawan niyo ikipantag wa tailo. Sunod sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imitirun sa hadith. Kafilul yatim kahatayn fil jannah. Sallallahu alaihi wasallam suka panagutiapang ka. Kapiupiing ka. Amiafat su ama ada pendaw takir belik suata nawata ilo. Penubon mapapas suama aguswina. Mapapasun su ama adi susukat sa kawiyakan ay pagperkukarang aguswata na suwata na miya kasuludin sa wata ilo. Nayapin tino Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina kafilul yatimi kahataini fil jannah. Sa tao apa nagutiapan yan suwata ilo. Kaya ganatan umbalalok siyan. O di na kaya ganatan ulok siyan amama daraw takir belig. Nasuka siya pang kaon. Kipangalimun kaon. Kahatay ni fil jannah na lagi day at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akapangapugubiyami si isa lunga na mori ko surga gusto miya nagutiap ko tayo. Faasara sabi'ay. Na ini puro wala adua ang mga kamarian. Apyagi sabutan yan, agyan kaya dua kamar na suisawn, naskanyan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na isay suy kadua na supunagutiap kwa tayo. Naginan ikya papasa wala ko tamuk,
Kaya papasa wala ko menang. Kaya pa kada wala ko, kada to ko mga tao. Ay ini sugatun wallah subhanahu wa ta'ala nagyan kai negative udi na masupit at tapang. Sabab sa giyan kay adang kakain ng kaasi ko mga tayo. Isaw na nan. Naanto na ikadua. Wala tahaddun ala ta'amil miskin. Ikadua ini tapangar ka wala adang maka apas naging kutu adang kapamisen akapakakana si ko mga miskin as silang sa mga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala. Manug ka, nakapanugan ka sa miskin. Manik ka, nakasagadan ka sa miskin. Sumungka ko kanilimod na maumang ka sa miskin. Sumungka ko mga padian na mitatabutudun sa mga miskin. Na sa mga miskin na mga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay initiubar ka wala naging putagetironem sa wala tahaduna ala ta'amil miskin. Dan katig wala pamisen. Dan katagalan sa ginaang ka. Akapag panagutiapang kasi ko mga pamilya o Allah sa kapagkakanakira. Subhanallah. Giyay kaya papasaw Allah si ikutamo. Giyay kaya papasaw Allah si ikumenang. Giyay kaya pakadaw Allah si ikukadato kung mga tao. Asisi kira sa tamo. Kakagi inindaray no nilan sa mga pamilya wallah. Kagi inindaray no nilan sa kagya kamuto ng mga tayo. Anda sabab. Edi kindaray no nun kung mga tayo. Anda sabab. Edi kindaray nun si ko mga miskin. Nakataya sa sabab. Watakuluna turatha aklan lamma. Ayah sabab na kagiya. Menang ay nibugir ka no wala kay nakriyo. Pimbusawan niyo. Pitakaan niyo. Pisirili niyo. Dan niyo kapdiin sa pamilya wala. Dan niyo kapdiin sa mga tailo ayad na unen mga tailo na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagiya ikatlo sabab akya pakada wallah si iko tamo. Kaya pakada wallah si iko menang. Kaya kuanyan ko kadatu. Agim kaya kagya ka mo ito na mimbali ka ang makasarili. Ayaw po katawan ka, nagiginawang ka. Nading ka katawan sa salakaor ka. Aba di bili ka awakil. Salianti. Ganti yung Allah subhanahu wa ta'ala ko, kasya pa ko mga pamilya niyan. Kasya pa ko mga watailo. Na minisugat rakagin ka ikatalo. Watakuluna turatha aklan lamma. Ayaw maana niyan. Napita ka niyo sa tamok. Sas ka na po. Himbibigyan niyo. Na ikapat. Ami susumpat sa giyang kanaamat. Ayat wa Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Fajr. Anto na ikapat? Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Nakagiya tanto niyo kaya mo ba yan so kagya kamoto nakapanamok. Tanto niyo kaya mo ba yan so kagya kamoto nakapagpani mo asiko tamok. Minirami ko na tanto so bubaya iyo si ko kagya kamoto na tamok. Nakyalipatan niyo so kagya kamoto na mga pamilya wallah. Nakyalipatan niyo sa mga tailo. Napisirili niyo. Taman sa ini pamitiyo. Na minisugat rakagyan kaya pat at tiwa wallah. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. Yeah. Agim kayapat amyalu itano. Kaya daan tano sa gagaw ko mga watailo. Kaya daan tano sa kapdi ko mga miskin. Mimbali itano ang makasarili. Na taman sa kagya kamoto na kaya bubiin tano sa tamok adiso karumatano. Kaya bubiin tano sa tamok adiso mga watatano.
Kaya bubayan tano so tamo kadi sa mga lokstano. Kaya bubayan tano so tamo kadi sa mga tunganay tano. Kaya bubayan tano so tamo kadi sa mga nisan. Nando na ini pagita Allah. Oriana nan. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Nakakagkuma sumasa. Arupat na Allah sa dunia sa sampur na akarapat. Subhanallah. Arupat ang kun Allah sa dunia sa sampur na akarapat. Na unyano kabina sa Allah sa iku dunia. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Napakataling umasok kadnan ka. Agus mga sundaro niyan, mga malaikat yan, saffan saffa. Aki tetenday siran. Kita kasi sa apsiran. Ano man ay siran? Sa panduan ng Allah subhanahu wa ta'ala, apagi penggululan yan si sagim ko masa. Orian yan. Waji'a yawma idhim bijahannam. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. Italing Allah sunaraka. Italing Allah sunaraka jahannam. Agyang kanan naraka jahannam na piti bubanan ko mga tao. At tanto sila nakiulgan Allah sa sampur na kaulog. Na uriano kitaling agyang ko tanaraka jahannam. Na makatadam sa manusia. Makapikir sa manusia. Na ay gunaw kapakatan may ilang. Bukan din mga pemikir idaki pantagian. Taman sa miguro ko manusia. Yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati. Hey duan-duan ako. Hey miya binasa ko. Ubak ubumya ka pamukot sa amal. Kuuna anaya. Ubak ubumya kang bilang ataw, miya kang galabok sa mga pepya. Andi sabab, ikapakabambu man ng manusia. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٍ. Nasa alungan ito. Sa gawi ito. Na peniksa su Allah subhanahu wa ta'ala sa siksa. Amita taralo did na kya siksa ano na isabu. وَيُوثِكْ وَثَاقَهُ أَحَدٍ. Nagupumatong su Allah. Puralantay su Allah. Sa alungan ito sa kaparalantay. Kapamatong, kang gagapos, adid na kaya renta ano na isabu, adid na kaya patong ano na isabu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Irji'i ila rabbiki في جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Sukman sutaw. Sukman su ginawa at tatakna. Sukman sutaw ang miyanamar sa simba si iku Allah. Kaya taguan sa gugaw si iku mga kadun Allah. Kaya taguan sa kapdi si iku mga pamilyaw Allah. Kaya taguan sa siyap ko mga wata'inu. Anto na ibtirunun wallah. Ay ginawa. At tatak na. Balingan ka si ikukadnan ka. Saya ka pong balingan ka si ikukadnan ka. Na kasusuat. Amya kasuat ka. Kasusuat ang kapakabulingan ka si ikwalla, amya kasuat ka, amya suwa ka su tito panunuatan si ikwalla. Nasulid ka, padaga sa mga uri panuwalla, nasulid ka si ikusurga walla. Ay mga uri panuwalla,
pamamakingiman to. Panabdaran tanu ang makasultanu sa giyang kaiyabito sa syafa'atul kubra. Panaguntamanan tanu ang makasultanu sa giyang kaiyabito sa syafa'atul kubra. Aging kaiyabito sa syafa'atul kubra na pamamugyan na Allah sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na anda man ay makasultanu sa giyang kaya pamamugyan ng Allah sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at telo. Kagana pamamugyan ng Allah sa iku Nabi sallallahu alaihi wasallam na Al-Kawthar. Al-Kawthar. Ikadua, pamamugyan ng Nabi pamamugyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Al-Mizan. Al-Mizan. Ikatlo na As-Sirat. Ino tumbugi wallah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pamamugyan Al-Kawthar. Nakagigim ko ito ang masa akaplimudar katan wallah na 500 lagun. Adi tano iplimud na tanto tano ading gugumigita, tanto tanu amya kadakdakan. Sabab sa ipon kung pagampagan na manusia askanen so apo tanu Adam, na taman kumuri-puri manusia na pakadarpa. Nagukanaw ba ay mo palimudan ng mga manusia kat taman ko mga binatang. So mga binatang amya kamuayan kumasaw Adam na taman kumuri-puri binatang amyadang siku dunia na ketimusan ko tagawi. Na kenabasang butaman akapalimuda po mga manusia gusto mga binatang kaapya sa mga jin na pakamuayan. Na kenabasang butaman kaapya sa mga syaitan. Amya kamuayan ko dunia na pakadarpasiran. Na taman ko mga barangaranap na palapalaya pakatalinguma. Na sabab sa gimputa kita taralo kadaklataw. Kita taralo mga kadang amyalimutsang kutu alungan. Napakagdam tano sa mayaw. Napakagdam tano sa kawaw. Nagimputa kisu ka tano ang kawaw. Gimputa kisu ka tano ang mayaw. Na aya kita taralo niyan. Na apya so kagya ka mo ito napakaigsi ko dunia. Na budin baloy atataya si kung hari pisa katawan, na mainom yan pansulang wanaragat o di napakaig si ko dunia na di pakabulong si ko kawaw niya. Pitero Allah, inna a'tainaka al-kawthar. Mata na sabnalas kami at igwallah ay Muhammad na inibugay merkaso lao sa iga kawthar. Giyang ka lao sa iga kawthar. Na piyakatanaw kitab asok Kawsar daw sa iga Kawsar na maputi adi sugatas sulaw sa iga Kawsar na mamis adi sutanab sulaw sa iga Kawsar na matanggaw adi su ice ilo sulaw sa iga Kawsar na tatagwan sa baso amas madakal adi subituon si isang kakawang-kawang sa langit. Sulaw sa iga Kawthar na sa tagpo amay na makaon, nagtiyadaan ka dun sa kawaw sa dawi sa pakataman. Nasisagin ko tagawi ya kaplimudar ka tanu Allah subhanahu wa ta'ala nakakaptan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suduati man haud. Duati man akararaw. Agin ko ta haud. Gin ko ta kararaw. Nagiti pumbuloy ang panilawanga o lawas sa iga Kawsar ang makapupun si iku surga o Allah subhanahu wa ta'ala o Jannatul Firdaus. Naro kagya kamoto nagabubus. Na magbuot aging kutapangan na Syafa'atul Kubra kapunabang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tabang amala. Sa tindig nakakapta na naging kutaduti manahaud. Sa ayat petero ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinahalumma ilayna. Ubay kanu. Pagapas kanurakan. Kaang kanu makainom.
na ayapagang paganay ang pakarani ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumanga tawa ahlul bid'ah. Ayapagang paganay ang pakarani ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumanga tawa mga ahlul bid'ah. Na antagin kay mga tao mga ahlul bid'ah. Nag-iiso mga tao di mamangbuhal sa mga kakasi. Apo pakalang ka panira na kaya ka mo ito nakateso ka kasi akan dugang. Bitinang kaya kung dugang ano ka. Taguang kaya kung dugang ano ka. Napadanan sa bidadaban yung pakasal sa kitab. So gala baka syarat ka pa na ko to. Amay ka di maging sumubay na tingin na pagi naman nakaw na yan. Pagi ka nakaw na yan. Tiruang kaw na yan. Di tarang kaya kakanayang kabubay. Nagkinan na padanan sa bidaa. Galabok akagya ka mo ito. Na ipakautan ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udita no kapdiin wallah, udita no tabang wallah. Namin po tagin kaya mga tao, mga mubtadi. May ako maging kaya panunod ng mga tao. Adi babago datu diyan sa Quran, datu diyan sa hadis, datu diyan sa agya kamoto na. Ijma'u sahaba, kaya pakatan ko mga sahabat, datu diyan sa kiyas. Agya kamoto na dira di tiro nakatya sa mga bagwa panunod. Daabasan kagya ka mo ito na kasigi, daabasan kibubaya ka mata-mata na ginanibito sa bida, aping bubago. Paupama ka nakakasinada po na una no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata ko kakasi. Mamagay sa kakasi. Diyan ka mga tao mga pabibidaan na diran di pangumanan sa mga sugar ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dilan di pangumanan sa mga galabok ko simba ay pagalukiran kung madakala taong galabokan niyo ay kapadaya sa kasusu at wallah. Subhanallah. Inugin kaya di tanong kang galabok ako agaman na diyon din kabelag sa mga sahabat. Kaya sabab na di ka kabelag mga sahabat sa nga di tanong di kang galabok ako agaman. Nasabab ko katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabi kan nujum iniqtadaytum ihtadaytum. So mga sahabat akan naya ka sa sena nilan ko tindig ko agama na makaibarat silan ko biton. Asa din sa mamiton na kano ko mga sahabat na din ang kinuligyan sa din sa pakataman. Na sa mga halun bidan ay paguyag nilan na oriyan ng mga sahabat. Siko 3 generation, 4 generation. Na di lang ditiron na kagya ka mo ito nakatesa sa pagugitan na bulag nilan ko tindig ko mga sahabat. Amiyatang kada sa mga sahabat na radiyallahu anhum wa radu'an. Miyaso aswat kira swallah na gumiyaso at iran ng buswallah. Nasikura ng mga sahabat na palapalayanan kagya ka mo ito na pagpakadag sa agama. Ada amya ka-confirm mo sa basiran garantiya pa mga surga. Kaya garantiya mga sahabat na kagibibiyag sunabi sallallahu alaihi wasallam piano tulukiran ng Allah tangkadang ka na disiran kabinasa, disiran kadadag. Nagulisiran kapagabasiran kagya ka mo ito na punana ito. Naging ka mga tao, mga pabibidaan ay binira na tindag na oryan ng mga sahabat. Subhanallah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyakatan na sa kitab. Doon ay piyakatan na sa kitab. Alaikum bisunnati. Miya pato terkadua ka pangadugan niyo si iko pasyakan. Si iko lalanakan, si iko ukitakan. Wa sunnatal khulafa ar-rasyidin. Gusto ukit o patadato Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum. Ino niya nung subat taging kaya patadato, patah khalifa. Al-muhiddina min ba'di. Giyan ka na patah khalifa, giyan ka na patadato na gina ni matuturo ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gina ni pakapuguluan si ko mga umma. Gina ni pakapangalabakan si ko pakadaya mga si ko agama. Al-muhiddina min ba'di. Sinan ipingguna na o Allah ko orianakan. Tamassa ko biha, na tindigin niyo, panabnarin niyo, so tindigiran. Addu alayha bin nawajid, nagkakabanirong pansumbala palangisan niyo. Kau baka numakwa, aging kaya mga tao, mga pabibida, amimbot sa mga panuluniran, nakakasi sa kandigang, nakakasi sa karuma, palanigataw na pagumanan nilang punanan sa kagya kamoto, na ikabalag yun din ako agaman niyo. At taon niya ka po ng kakakasi. Dua kata malaikat tamya sige ko mga manusia. Kaagiging ko tamasa na aya pinaka mga tatait sa dunia naging ko ta mga tao matatagusang ko tuwa UAR. Asianan matatagos sa Iraq abo sa Palestine.
na din apangit kung mga manusia sangkot tagawi. Nagpiaga pala naging kadua katang malaikat at tupad sila sa ging kuta mga manusia. Namiorder sa Allah saway kepada tupad gano kung mga manusia ugid. Ugid. Naubad na pengeninilan kanuna bukan diukira. Na tumipad aging kuta dua katang malaikat. Abituan tanong sa Harut wa Marut. Nasugya pakat padilan sa dunia. Na biya naman puji naging kuta kagya kamu na di mamang bulsa kakasya para sa karuma. Kakasya kagya kamu na para sa ikagwid ka karumang ka makabelag kanu. Kakasya kagya kamu na para kapakakuha sa tamok. Kakasya para kapakakuha sa kadato. Murang-murang na kakasi. Agim ka na kakasi na alibenan sa kapkabelag ka Quran. Alibenan sa kapkabelag ka hadis. Ta ini titwa kakasi asi matatago ko Quran nagu hadis. Sa din sa tao ang matago sa Quran. Ya kau bagi kuta dua malaikat. Na orang yang pakaumeran sa dunia na may umayran naging kuta datu. Na piyango siya tanin ng kuta datu. Na orang yang pangusyatiran sang kuta datu. Na wala ano datu igira aging kuta kagya kamu tu nagkadatu yan nagkabinasaan na pugarya. Na orang yang naging kuta dua kata malaikat na tingin na pag-upuin tinubos kano Supreme Court si saging kaya masa. Sakani mulia wala ako kumansisan kaya masa. Agito nispa ko dato ko pangairan, kapagatuiran. Na oryano kiat niran kabaliran a Supreme Court. Na ayapagampangan na sumungkiran na sumagya kamuto na Khadijah to Sugra. Aging kuta Khadijah to Sugra na ayap pinakamatay chikulangon ng mga baisang kutamasa sa dunia. Apang buto sa Miss Universe. Miss Universe, udi na Miss Earth. Na agi semul sinan ko dua kata malaikat na dinin pa ka persyo dua malaikat. Ay bubkabal sinan na Masya Allah, Masya Allah. Nasisang na pikirin na supudin, tingin na garim, ya bisa ka. Na taman sa agya ka mo ito na miya kabaling ang kutad. So Khadijah to Sugra. O yan o kaya pununan yan ko problema niyan. Na tigagyan kutad dua malaikat anto na yung mapiasyuan ta. At di pangantawal na nakautuwa kagya kamu tu na dita pakapas kami abarayat tao na dita kagya kamu tu na kebelag milay. Na tingin na ikidi tao na may kamakauman na tumulong ta dita ilay. Na may kauman pa naging putabay na mawid siya pangingin naman na pakaberg. Na tingin sang kuta dua malaikat tapi adi ako inilay na asara inom niyo aging kagya kamu tu na pangingin naman. Na ininumira naging puta pakaberg. Na rumera daging kuta pakabrog na miya terus siran sa kabukag. Na miya terus siran sa karibatan. Na taman sa miya dusa siran. Sa minita na iran sa kukuman sa ribat. Nagyuti kiyatero no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asinian inbis ang kadua malaikat. Saging kaya hadis at tigin na al-khamru rasul khataya kulli. So pakabrog na gina ni kapundium. O katitimbulan o di na katitimuan o dusa sa kalanguan yan. Kami akan berdosa gin puta mga malaikat. Na uli ano kaya dusairan? Nami akan tanod siran. Nagpupang ni siran ku Allah. Ama kabaling sila puro napkikurot siran. Napkipupad siran sa buba. Naging mo takapkipuro na napupad siran sa buba. Nami akan dingila siran. Tingin na ito na isyuta. Na tingin na dito pakalantap sa puro. Kami adusata. Dita kirot sa puro. Kami adusata. Nadisat dita si geda. Na gumiraw siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kira nanto na ikabayayo, pamili ka silang dua, pangip siya miniantakan. Paganeron na pakabaling ka sa puro, na oriano kabang kita sa dunia, na pagulog ka kung nalakadyanam sa dayo sa pakataman, sabab ko keso pa kanyo kung panduan na kanong Allah. Ikadua na, di ka nagpakabaling sa puro, kambitin ka kung pagaltan ng langit, agusunupa. Agitod, ni kanya ka mo ito, na parusan niyo, kasiksa niyo. Na may kabangkit na dunia na kung ano pa ka, kasi ko surga. Ayam ya iran nagyan ko takabitin na kiran ko pagul tano lang itang usurupa sa taman iman to na bibitin nagyan ko ta dua kata malaikat sabab sa gyan ko ta kedusera. Anto na minitan do sa kedusera. Nagyan ko ta kapag nilang ko Allah malantap sila na kikurot sila na pagkupad sila di sila pakalayo. Nagiti miniklaro lang sa medusa sila. Nasa katano na anto na ikitindu tano sa medusa tano.
Napupanganitan ko Allah, may puro sa panganitan na dikiraw sa puro sa panganitan, diterima ng Allah sa panganitan. Umantan ko mura ko na mabubud sa panganitan, bukasir ka tanong, diterima ng Allah. Kakagira, amano doon sa tanong mga manusia, na taman sa di madagin ka doon sa matatagur ka tanong na dikipuro sa panganitan ng Allah, ba na yung kalapas ang katangila tanong, sabat terima o Allah, so kagya ka mo ito na mga singanitan. Giti sa mapangori pa ng Allah. Ayaw pagampangan ay pagawma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sahibul bid'ah. Giyang kaya mga tao, di mamaguman ko agama. Adi mo lulubas sa bisis. Kada ba mga pupasod ko Quran? Kada ba mga pupasod ko hadis? Na may katanto ang kapasangan. Nagutanto ang mga debar. Napimanaan yan sa Quran sa din pagkantapal sa ipugay niya sa giyang kuta kaya kamuto na ipuguman yan ko agama. O di napya kamuyan yan sa hadis. Adi pa kamuyan sa kuta kaya kamuto na ipundalilian. Nagiya sa Peter wallah sa isa Quran. وَيُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَمْ مَوَاضِعِ Adna mga tao, pagawma, ang pumagaling ni Rancho kinibuta dumaan ng Quran. Pumagaling ni Rancho kagya kamuto na osya ng Quran. Ay mga pagari ko, pumagaling gimanto. Ilenyo, so kagya kamuto na kerpa na yung mga sahabat ko Quran. Kadid na bon kakasi. Ang kagya kamuto na para sa kandigang ang kukapakalaba. Did na bon kakasi. Para sa kagya kamuto na kabubay ang kabubayan ng mga ruma. Na inipaguman na ng kuwagama. Adimbit ng mga tao, bito na sa ahlul bidah. Na sila ni pagampangan niya, pagawma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mga true sa mga malaikat, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, diyan ka na mga taon na din kakatawan ko, Oriano, kay Puska, na miyan doon sila sa agama, miyan magusay sila sa agama, na piyamang umanan nila sa agama, adang kami talinguma, na pimpubagwan nila sa agama, adang kang galabuka, nagudang kasugul, iman to naginan sa mga tao, bituan sa ahlul bidah, mga tao, kagya ka mo to naming galabok sa agama, dapat kasalian, na ayamat to Nabi sallallahu alaihi wasallam suhfan rusya man yusran sigo na nakadyan wala ayad billah na oriyan yan nagubo makataling umako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su ahlu sunnah wal jama' agito sumi aloy sa Qur'ana man kana mithli wa ashabi mga tao amyagin tao si kudunya na ayaw kita kaya pagintaw niyan kudunya na pinabinanan niyan ikaswaan niyan dakan katundugan niyan dakan o kining guris na kan ko agama, agusto kining guris dun mga sahabat akan, agina ng kanang bito sa mangka na misli, washabi, mga tao, piyangin nga nga ko niyan, agu piyangin nga nga sa mga sahabat, nagina ni bituan tano sa ahlu sunna wal jama, ikadu inibtukiran na ahlul hadith sa Pakistan, ikatlo inibtukiran na salafus salih, ay pagpangadigiran na supasyo mga sahabat agusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oriyan yan, naad na inindaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakapit tano sa kapakainong tano si Isagyang ka nakagya kamoto na kausar. Anto na inindaw na katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akapakainong tano sa gyang ka nalaw sa iya kausar. Nakati iso hadith. Apit tano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka syarbatan hani'atan baridah. Allahumma inna nas'aluka syarbatan hani'atan baridatan min yaddi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa la nadma'unna abada. Ya Allah, napangalan na mirka. Apakay na makaming kakulaw sa ikakawthar. Amatang gawa di suilo. Mamis adi su tenebo. Maputi adi su gatas. Ayak kada kalabas su yan na mas madakala di subito sa langit. Sa si kami din makainom kuting kung apalad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana si saging ko tahaw din. Nagiya. Ipamamagayin wallah. Si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abitu syafaatul kubra. Paganero naging kalaw sa ikakawthar. Paganero naging kalaw sa ikakawthar. Na ikadua, apamamagayan ng Allah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naging kutabituan tanong sa kanya kamoto na mizan. At panimbangan ko mga timbangan ng mga amaltan ng mga pipya. Faman sakulat mawazinuhu. Sa tama ka po na timbang amal yan na mapya. Nakaya ka mo ito na miya kasud kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Waman khaffat mawazinu. Nasab man sa tama ka gub sa timbang wamalian amapya.
Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam. Nagyang ka na mga tao, mga kupsut timbang wamarira na mga pipya, na bininasera na ginawiran sa siran minibugit, kunara ka jahannam. Subhanallah. Subhanallah. Wa nada'al mizanu bil qistas yawmil qiyamah. Imbatan sa timbangan sa alungan na maurin na panimbangan sa mga amal tanong. Faman ya'mal miskala dharratin khayran yara. Naapi ayatim bang amal ka na lagi nukul po nga mapya na pagilir ka wallah. Waman ya'mal miskala dharratin syarran yara. Naapi ayatim bang amal ka marata na lagi nukul po tikap na pagilir ka wallah. Subhanahu wa ta'ala. Wala yadlimunna rabbuka hada. Wala yadlimuka rabbuka hada. Kadini na paganyan tataw Allah may takbo. Kumiyang galabog ka mapya. Na kumiyang galabog ka marata. Na palir ka pagilay wallah subhanahu wa ta'ala. Kaya kadua na, abitun sa kanya ka mo ito na syafaatul kubra. Agya nga nakapunimbang ako mga amal. Nagpangalintan mo siya ko Allah makapunod sutimbang mga amal tanga mga pipya. Anta na makasud kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikatalo, agya ka mo ito na bituan tano sa syafaatul kubra. Nagyan ko tabituan tano sa sirat. Anto na diyan na sira tapi Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma taral mu'minina wal mu'minat. Yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Bushrakumul yawm. Bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Khalidina fiha. ذلك الفوز العظيم. Diyan ka nakaya ka mo ito nakapagugitan ako sirat al-mustaqim. Napiyak at na Allah subhanahu wa ta'ala at na mga tamagugito na sumyamarati. Kaya kaya tirakiran Allah na yawma taral mu'minina wal mu'minat. Sa ano ito na may niyo sumyamarati magugit ko sirat siya kapagugitiran na lagi do sa purak mata. Twinkling of the eyes. Tarfat ayn. O di na lagi do kila-kila takapakasasagadiran. O di na lagi do aeroplano kapakasasagadiran. O di na lagi do sagambutan na truck. O di na lagi do sagambutan na motor. O di na lagi do palalagoy. O di na lagi do palalakaw. O di na lagi do kadiya ka mo ito na pagkamang. Siyo to katanudi. Siyo to kainang ka. Siyo to kainay ko kabugro para tayo sa katawan. Mga tawag sumsagin ko ta sila tabagukit sa kagya ka mauto na adnat tihaya ko mga benengiran. Ay pagiliran sagin ko ta sirat kakagya. Asos sirat na malibutang sa pita man na malibutang. So sirat na malindog sa pita man na kalindig. So sirat na pagukitan na manaw ta di subok. So sirat na magarang adisukampilan. Aya iatagun na so siksa ko na nakajihannam. Sanggi mura ko na ipanakadig. Sanggi mura ko na ipamantaran. Sanggi mura ko na ipanundugay. Nagiti ka, bugir ka doon sa sindaw, sa din sa kabugiro, stihayan ka, nagiti ka ga nakapakaukit ka ko sirat. Ando na ibturong ginano Allah. Yas'anuruhum bayna aydihim wa biaymanihim. Aya palitaan, amatatagwat kaya kung mga budingilan na amatatapar siya na nagusikong balata kinidaniran. Na ito, kira ng mga malaikat, bushra kumul yawm. Good news. Glad tidings. Mapiarkan wa tutuliman to. Busra kumul yawm. Mapiarkan wa tutuliman to. Ino to mapiatutul. Siya no pakataros ko, Janna amatatago ko surga sa mga kabuban na sa mga lansay. Dhalikal fawzul azim. Asa din sa tawa pa ko pakasurga na sa benarami ang buntong sa mala kapagapas. Subhanallah. Oriyan yan. Nanto na isubat rupman wallah subhanahu wa ta'ala. وَيَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا انظُرُونَا يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذِينَ آمَنُوا انظُرُونَا فَالْتَمِسْ بِنُورِكُمْ
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطن فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Inauduan yan sa mga munafik. Ebtero na munafik na sumasabay sa masa. Ebtero na munafik na miiring sa mu'min. Ebtero na munafik na kailangan ka kuno ba na simba. Ebtero na munafik na kami pikiran kaon na bamalay parate. Ebtero na munafik na katawin kaon na maginawa. Ebtero na munafik na katawin kaon na malay kapudi. Malay gugaw. Barata pasamal. Naupangadagan niya ang mga munafik na 15 sifat na may alay sa Quran. Na ayan ang bulwa na sifat ang munafik na mufarraqatul jama'. Di pa mapad ko kagya ka mo ito na jama'. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا. Alam mo na tuwatig wallah at tira ng mga munafik, ang mga mama, mga munafik, ang mga bubay. Unzuruna. Mano kami niyo akibugi sa tiyaya? Di kami panganuno kaya nga matatagusabi ng kami asindo para tiya na fake. Di nga masasano kami asindo simba na paltik. Na di mikilay sudah pagugitan namin. Di mikilay so kaya kamo tunay pula kami kakanabi ni original aparate. Pinang mo na aparate. Ay mataw si inaswallahu ta'ala sa kaya kamo tuna. Kabubaloy afik agi kasimba ni Allah. Unzuruna faltamis binurikum. Mano kami niyo agi pakailaya sa nasindaw niyo, nasindi kami niyo. Sumbag sa mga mu'min. Qila rji'u waraakum faltamisu nura. Isbag mga mu'min aming maratir na balik ka no sa dunia. Kasoy ka no sa dunia. Naro ka no kuha sa sindaw. Aging ka sindaw amya kami. Inintitiyami ko sirat na siya kurarad ugalbo kami sa dunia. Aparabu asu-asu atami kuwalla. Di kami tinggal mo sa simba. Arap-arap kami kubala sa wallah. Arap-arap kami sa makalibri kami siko siksa wallah. Giya sukatir wallah. Khawfa wa tama'a. Ito kami di panaguntaman ka khawfa. Kalau kami ba kami mamakanaraka. Wa tama'a. Arap-arap kami sa mamakasurga kami. Aya sampur na yan. Na ayakyan galbo kami sa maytong mala al galbo kasubuan. Na lillahi al-wahid al-qahar. Para musiku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Qila arji'u waraakum faltamisu nura. Dudugan sa dunia naro kano panimu sa sindaw niyo. Faduriba bainahum bisurin lahu babum batinu. Nakatagon sila salat rending. Sangkot na kapaguwitan ako sirat. Aswatagim na siksa ko nalaka, na makaapas ka, nakasurgan, nakatagun siya sa rending. Lat, agi mo ta rending, nasa surd, agi mo ta rending, paapot na agi mo ta sirat na fihi rahma. Babong fihi rahma, nandun sa surga alimu wallah. Wadahiruhu min kibalihi al-adhab. Nasukapegan yan, aliyon yan. Agyuto su atag o sirat na agyuto su siksa wallah. Agyuto su narakadyanam. Yunadunakum alam nakum ma'akum. Yunadunakum alam nakum ma'akum. Tugong kanuiran. Ay garig na sa katay di magunuta. Garig kata naman ka sa katay kagya kamo tunagpagkan. Sa katay di magubay sa maskit. Sa katay kaya ka mo ito nagalabak kulang mo na simba na sa katay doon.
Yunadunahum alam nakum ma'akum baka dikatusi, baka dikatadmi. Baka dikapikir. Subhanallah. Qalu bala. Qalu bala. Sumbag sumumin. Qalu bala. Ino ka narinig ito si? Akapag-uno tata. Ino ka narinig ito si? Akapag-padata. Di tadi kang galabok sa simba. Ugit na ayang bidanta. Nasa ka na arap-arapakan sa kapakasurgakan. Kapakalibriyak ko siksa na laka. Aswata ko wallah. Nasa kapman. Tunap maniptirin ang umakapantag kaon. Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum. Ayang bidanta na kada bininasan ka ginaw ka. Abara simba ka afik. Barasan ka afik. Kapag ilailain ko mga manusia. Kapag inagandang ko mga manusia. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ay mga maratyaya, tiyawag ka na Allah. Ay mga barasimba. O ba niya kibinasa aso din yung galaba ka natamo, kadin yung di pamamagay. Adin yung di kagya ka mauto na ikenduri. Din yung di kagya ka mauto na isinaka. Din yung di isakat. Saya kipimbagan niyo ko sa sakatiyo. Kipimbagan niyo ko sa nikanyo na bilman ni wal adha. Para mo ma-appreciate ka. Tatamo ko siya kiaya. Maginawa siya kiaya. Malili mo siya kiaya. Nago, ipupano nung kakakutaw ka, amay ganing kagasugo, amay ganing kaniyang paratihan, datadamian, may ito ikaya, amay kami akan damar, sira kang pusong, amay kakararagnan, sira kang pungutang, amay kakialuagan, di ako niyang katadaman, ito kang sinisod ka, kaka-ma-appreciate, ang kamabantog, kanaubay kipibagan kakutamo ka, na para si ikwalla, kaya bisa kakaliman ka, nambedan ka, pagpagibid ka sa dunia. Subhanallah. Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum. Ngayon dia kinakagibin na sa niyo ginawa niyo. Watarabbastum. Kami tiniraan kanu, mindarenong kanu. Warotabtum. Na oryan yan nakagyakamauto na kialanggan ng kanu, umangan na nga iyo, mga biya ginawa niyo. Wagarrakumul amani. Taman sabi ka balambon kanu sunganin ang mga orari ko dunia. Kabesi ko dunia hatta jaa amrullah. Iman to na miya kadansan susugan na katanaw Allah. Wa garrakum billahil gharur. Saya kaya ka pakadansan susugan Allah. Na miya tembang kanu. Miya barat kanu ulang-ulang manaklas ya pakabarat. Iman to. Na pagukaban wallah sa original. Iman to. Na palakaan wallah sa tito pakasal. Ay mga barasimba si isang kaya Sultan Naga Dimapuro, Akipa Paratea. Ay mga barasimba sa aging kaya Lanao del Norte, Akipa Paratea. Ay mga barasimba Akipa Paratea sa Mindanao, si isang kaya Pilipinas. Saan sa pupaka nagsaging ka panautogakan? Imanto na pag-imbitarang kano, apalapalatan ng galabok sa simbak wallah, lillah, aparak wallah, palapalatan ng galabok sa simbak wallah, khawfa, sa araparaptano sa mga libritano si Ikunaraka, watama, sa agwaraparaptano sa mga kasultano si Ikusurga, ginan sumyaloy sa suratul Insan, ang mga barasimba, Peter wallah subhanahu wa ta'ala, ato na ikatir wallah, mga barasimba, aparabusi wallah, araparap sa kapakasurga, kapakalibri Ikunaraka, ayapitan Allah sa suratul Insan. Innama nut'amukum liwajhillah. Innama nut'amukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa wala syukura. Mata-mata na ibu kamu pagkakanamer kanu ng para buwas-waswa tabi ko Allah. Ibu dia binigyan ka ng makakasimba. Natanaw ba kami kinangalan sa panalamat na pudol kanu? Baka may pag-appreciate. O di na ba kami pag-ibalas? Hindi ba nagagala mo kakasimba na para ko Allah? Harap kami sa mga surga kami. Harap kami sa mga libre kami kunaraka. Ya Allah, Allahumma tahir qulubana minan nifaq. Ya Allah, lindigan kami ka. Nasiyapa kami ka. Kalimu kami ka. Nasutya kami ka. Nasutya ka supuso kami ko kapag ilaylay. O minal-amali minarhiya. Nagusutya ka sa mga galimu kami ko kapag ilaylay. Nagusutya ka supuso kami ko kamu munafiki. Ay ganda namin na di ka pinigyan ka labang sa simba. Aparar ka. Yan kaya arya ka na si Jadal Hapa. Bugyan kaya mga limar kami.
Gusto lang ulang na para simbar kami nakalimong kami ka sa dimi ding galabakon sa para pami sa kasuat ka. Ara para pami sa kako ami kulimo ka na gusto kagya mo to nagagaw ka. Nara para pami sa mamakasud kami ko surga na makalibre kami ko naraka. Tabangi kaming ka, kalimong kaming ka. Sayaw ko po nakar kami. Na sakabu ipsuso at nami. Sakabu ipsuso at nami. Sakabu ipsimba nami. Sakabu ipanganya nami. Sakabu ikibubaya nami. Sakabu isinigan nami. Sakabu ikal kami. Sakabu ikagya ka mo to na makabubayar kami. Di kami kanduduga. Di kami kapinasa. Siapa ka? Sumaito para tema tatagul kami. Nakukanin mo kami kakumaito sabot ay pupagitaw kami ko agama. Diyan kaya diya piniga pag-impitar. Sa akin kaya studio sultan na ganima puro. Napagan nga merka pakaunto lang ka so kapsimba merka. Napakaunto lang ka so kipagandaw na misik ko agama. Naangkatang ka ko puso amin so kasigi. Ayaw nga niyan nakasig. Naangkatang kasi ko puso amin so dungki. Ayaw nga niyan nakapakatiko. Naangkatang kasi ko puso amin so kapag-ilay-ilay. Ayaw nga niyan nakapanakabul. Naangkatang kasi ko puso amin so nganin amal si kading kakabaya. Natarima kami ka sa masaswat kar kami. Pagkabubaya kami ka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.